Pitsahan din. Bang! Ay, gusto. Pizza 12 man din. Oh. Unsi pa din, no? Karon mo ditong giingon ni puring butiti nga mo bayad sa siyang utang. Ano? Adtoon ko lang yung tuhana kay purag bisod ni paninglon og anhi. Kinahanglan adtoon ko ni silang balay. Wala ko highway. Asa mo ko agyan ni? Ami lakton. Diri o diri? Oh no. Diri Luksungon. Pero ang ilang balay di aman dire. Pero ari siguro ko. Hey! Atoon kaning tawhana kay bisod ni paningdon og kwan. Sige rig sad saad mayon ang anas lang balay ba. Tuon to tawhana. Oh, maong yung bumbay. Oh no! Okay lagi. Ko masayog mo og kinigit ang bumbay gini. Maningil gini sa kung ikuha siya ang kwartang 5-6. Oh no! Naglisod pero kung panahon na rin. May bahatong ani. Dahil pang may bahatong kik ni kaila. Putag kaila, di lagi ni kaila. Wow! Kaila ni. Kita di kong lusot ni mo. Kaya lisod kayo panahon na rin. Magaling kang kupal ka. Guta ko be. Grabe gid ning tuhan nag-utang ay puno na mga taon ni nga akong listahan din iba. Hey! Sige tagsab sa ara na ng mga tangal nga kuan. Tao rin. Yes. Kini panganan basta pang mga utangan lisod gyud pangitaon. Mau man to. Hoy! Isa ko na. Ay sa ko na be. Timo mau to buaya da. Ay sa ba. Timo. Ikaw man siguro ni si Butiti, goro. Nawong lagi. Urag mao ni. Butiti kamo. Butiti ang imong gipangita. Butiti lagi. Ang Butiti nga hingutang. Oh, mo bitaw ni ko. Grabe ging utang sa ako, oy. Kuha mo gani siya sa aning 5-6 na ko. Ano? Kung saan ang tao, tuigar ang tao. Usak tuig na, wadi bayad-bayad, bisag ka usak. Kung si Misyong yung tuhana doon eh. Kaya sa mga kaana nga, hingutang mo lang tayo. Mo din siya. Ay sos, kaya tuhana mag Kaya ito, kay! Utang dito! Utang dito! Way bayad-bayad, bisag asa pa na painyo, mangutang. Ang tuhana. So, kailan na di ka ni Day? Kailan ko anak? Tapi ka na kay ngutang. Basig silingan mo ani. Bang! Sus. Hapit-hapit yung may magkasilingan anak. Hapit aw. So makatuod di ka silang balay day. Wow. Nakadumdum ko sila ha. Oh, ay, ang kanang ilaha. Oh. Inig ana ni mo tus wala. Wala. Oh, wala. Na iskina dito kas to. Oh. Nag-abot ni mo to na ay balay to. Hey. Diretso ka dito, tuloy. Ito may puntod. Oh. Na. Kanang tuloy puntod, ilahara. Tuloy sa puntod. Ako ko lang iswat dire. Oh. Basta mo to ha. Hey! Ano mo dress may wala. Ilahara. Oh. Ako kanang, muna dia padong sa, muna yung unang kanto. Kanto. Oh. Ano ito doon? Umuliko ka nga rin sa too. Ako kumos too, naibalay dito. Oh, naibalay. Panguta na. Ay kanang diretso nga to kaingon sa puntod. Ilaha na. Amo nang balay na. Ila na. Pero saan man na to pagka tarong istorya sige magkagwarawara ni mong kuanoy. Di sungkod. Ano basta kanang malagot magigo ka lang hingutan kayo. Sama na sige maigo man ta. Hingutan dito da nganong ako may imong pamungtan di. Ako pa'y nautangan nga, ako pa'y mong bunugon unsa tao mo oy. Kalagot pa sige ka ano tanghana. Gyud, grabe ka kabadlungon. Kabadlungon. Ay basta. Grabe ka to kabadlungon tong tanghana. Ikaw lalay diretso niya dito sila pangitaaya to ha. Iro tong sungkod ko. Ako na mga to pagilihan. Ano? Oh, palihog ko sa ano ba? Ay salamat kayo ha. Kanong nga.
Hatog, yatag na ko rin mo sungkod. Sige pa, kagwara-wara na, magkabuhi na po na. Di kay, nagdali man ko. Basta kay, mauna to. Inig-diretso ni mo atong buntot. Mauna na. Mauna dito. Ay, lagi dito. Wala ka liko-liko. Basta inig-diretso ni mo atong buntot. Mauna na nga to. Mauna. Magmaayo lang ka kay, dagko ka nag-iro nila. Wala. Sige sa may iro. Ayaw mo nang gituyo nga daghan sa giro, karon ay maningil siya ha, diha, mga hadlok sa iya, di mo lapos. Magaling kang kupal So ka. ano ang gawas nila magbantay-bantay di ay? Ay, pwede na, mangayo lang kag maayo. Amo sa mo ba basarang siya? Oh, di na siya mulakaw. Ay, di na siya mulakaw. O niya, mulapos ako eh. Hapon na bigyan. Oh, sige, sige. Salamat ha, salamat. Ah, sige lang. Oh, ito ano. Hindi ka lagot sa kuha mo. Mas ganina rin si Tumunan ay. Suka magdagan to. Buta man ka to kusong game dagan. Gilabay sa tingnan yang sungkod sila no. Sungkod nila oh. Ay no. Ay masungkod na oh. Wala. Wala no. Imo na. Dagan. Murbao gini. No. Ay!